Ay, taginuktok ane. Semanan dang may video. Ulan mo, Pablo? Oh, sa daw, sa ulan, nakaroon ba niya ini? Kasi yung unod. Oh, anak lang nero, malingaw ta. Ako i-share rin yung love story. Love story. Ang first nga po, ang story ni Kwan, Feeding of Feeding. Once upon a time, Ari magito muagi tong ako ang honey. My love, so sweet. Ako tong waton muagi diri. Dugaya ni agi, oy. Ari magito muagi jud kay wa bay laindahan gud. Ko to waton. Ayay, daan lagi ko lagi ari gid muagi si honey, my love, so sweet. Sus. Sus. Ako gining waton ba? Hawa. Naon sa mga dapiding ay mangurat man ka. Sorry kay Diding kung nakuratan ka. Kay kanigong pag-alin ako diri gud sinyalis ni sa tuang panaghinigugmaay. Ha? Panagigugmaay ba? Nayabag ka nga ikaramay naibog nako. Kabalo mo ko Diding nga wa ka maibog nako kay tungod ani akong naong nga bati kayo. Pero Diding kung tagaan lang ko nimong chance nga maako ka. Ako'y pasalig kanimo nga di ka magutom. Hoy Piding, for your information, bisan pag dili ko maimuha, dili jud ko gutomon kay daghan kay may bugas sa mua. Nya day Diding, kanang imuhang bugas, kung wa nay sudaan, lami ka na. Di jud na lami. Muna kung tagaan ko nimong chance day Diding. Kay arangan magimi pagkabutang, ang dili lang arangan namo, kaning ako ang naong. Pero ako'y pasalig kanimo day Diding. Dili ka magutman. Unsa tuon mo nako Piding? Naong kwarta? Ding. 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 Uy, naunsa man ka? Kasamok man mo uli sa inyo ka. Ding. Di ko muli ding. Kundi ko nimo sugton. Di ko na maangkon kanang imong puwa nga kasing-kasing. Puyo ba? Di lagi tika sugton. Uli dito sa inyo. Uli dito sa inyo. Di lagi ko muli ding basta di ka maako ding. Naunsa man ka Piding? Ay, mamugos man ka sa tao nga. Di ganahan nimo. Di jud ko muli ding. Bahalag magkinaon sa ding kay malahap kay tika ding. Di jud ko muli basta di ka makuha. Naunsa man taong ka Piding? Uy, o sige ana na lang. Uli dito sa inyo. Kumuli kasi inyo. Sugton lagi tika lagi. Ha? Salamat kay Diding. Kay mo kong gitigag chance nga maako ka. Di ko nasayangan day Diding kanang imong gihatag na chance nga maako ka. Bantay ka day Diding ha. Kita na. Way bawi ay ha. Bye. Love you. Kaya asa ko ni Pidingon? Di niya papulion si Dili kung di siya sugton? grabe. Di siya muli ang disugtong. Kaya ata ni Piday noon. Ya, di sunod. Ya, mo ni Suday. Tabo. Asa mang balay anay mo? Para sa uno nak. Nasa bargasunahan pa. Tadit sunan ta. Kaya asa guning Pidingon. Idala ginya ko sa pamilya niya. Sunado kay Jay. Dua-duaan pa jud nga uyab sila. Oh, ikaw nakakurso si Piday. Iya yung gibuhat ang tanan ba? Ya, oto ni patayon sila. Nak, seryoso ni gani mong plano nak? Sus, sa ato biyang pamilya, wala bagi arangan. Pa, seryoso kay ko eh. Seryoso sa kay siya ngaya kung gisugot. Kay bisag inaling ninang nakubutan biya ko pa. Muna nga og di sa ko mamili gitsuraan pa. Guwapa makaini bayana pa. Kay og di sa ko mamili. Ang akong anak, magwa ka ha? Kung mao ni saligan. Muna nga ay ko gisama nimo pa nga. Wa mamili karangan. Mga bitaw nak nga, nabalakar ko si mong kahimtang ron kay ako sa una, parihagi ni mo, namili gi ko gwapa pero mo nang gyapon gibiyaan ko. Lagi ko ilang choice, mili lang gid ko anong pariha ra sag naong natugod nga. Sud ginuton kayo. Mao bitaw pa nga suportahin na lang ko karon. Kay ikaw mubo ba kag pangandoy. Muna nga hindi ba ka ba? Ako pa nakabantay gani ko nga sa tuang balay wagi sa amin. Mga bitaw nak nga, wa ko nagtinirok sa amin sa atong balay kay mahadlo ko sung naong matubang. Aw, tara pa. Tara.
Mau ni diri pa. Ayo. Uy, saan ni? Oy, pre! Mamay, unta mi, pre? Unsay mamay? Murag sayap gin mo balay nga nasudlan pre. Aw, wala mi masayop. Noy, aw pa. Ikay amahan ni Diding? Oh, anak na ko si Diding. Nga naman? Uyab de ko ni Diding Noy, aw pa. Nang nalagi mi diri karon kay uban akong papa. Mamay mi. Ha? Uyab mo Diding? Nawag ko kay bao dong na deweb si Diding. Ding, gawsa ko na deweb sa amin dagan naman tao dire. Kinsa man na sila pa? Unsa ni speeding dire? Ay si gungong dra tubangan ni dire kay mo ni problema. Unsa bago pa kay kung nagsulti nimo nga kung minyo ka, Amerikano minyo eh. Unsa man dire? Dali. Ay guro mo. Uy, pwede nag-unsa mo ka dire. Isa man mo makauban. Di ba day Diding? Uyab na ta. Di ba imo kong sugot? Para dili ka makaipsot sa akong gugmang gaso-aso. Mamay ko. Uyab raman ta ding. Wa man ko mag-ingon nga magminyo ta. Nga, sulbara gina problema nimo ding. Ingon pa gani ko Amerikano dili konduktor. Uy, day! Unsa man din yung buhatan ninyo? O gini mo kasinabot ni kong anak, di ay? Wala man taon niya oy. Di man muli og dili na ko sugton. Sus, o gini mo kasinabot og tarong ani, di ay? Hala, uy! Dakuan na ra ba gasto ng aning pangandama na mo ron? Nya, pre, saman pre! Uli kami ani mong gasto, pre, ay? Ulian? Pilam din na tanan pre. Gamay ron siya, pre, pero 100,000 raman ni siya, god. Sige mo kung taon oy. Kung kay may kapalit sudan mo bayad na nun niya ng 100,000. La, binyuin na lang na. Sa dili ko na niya po. Butik na mo. Ana bitaw ko na mo Amerikano. So, hindi na dokal na mo. Nya, pre, okay na din eh. O sige pre, minyo na ni sila minyo. Sud mo reserve. Asus, may noon, pre! Ding. Sudan. Kaya, hinayamin na di may abo. Anong kay